Hello guys, madong adlaw na ting tanan, karong adlaw day adlaw Bernes dali ana jud ko pamujo. Grabe ka jud laban sa bunong-bunong. Ja karon day guys damo ko gi-order dato Ate Ali. Di baka ta mas kam daani. Galing bullfrog suda ni. Makimawas na buhi mo kay so diya taysa. Makimawas ka buhi di si Dodi na to, Dodoy. Adaw nas dudoy taysa kay mautos naong taysa. Alam pa sa Ginoo tanawara. Ako imong gibadlang ganina anda karon. Kuroy. Mamahang na kuroy. Kuha man ni. Anang sila nagtubig grabe pa nakadagbalo. May babul ra kabiti-biti na na. Nay, pabiti-biti ni mo nay. Ah. Pabiti-biti. Ag sinanay jud gabi kay naluoy ko excited sa jag napoy sa regalo parang gitang Janmark. Ay nga si jag bagong cellphone ko no. Wala. Wala gay. Gusto mo ring nanay tay makabag-og cellphone tay. Alams na mother. Ano na siguro kay apam? Si Esther ingon na. Papay na yung nag-cellphone. Ikaw mo kuno ni ingang Esther. Oy, gusto mo si Esther dari? Dami ko naman ka. Na ito. Mag-Facebook na eh. Ala duha. Ano ko ang liksi? Kagsami. Nam kayo mo ada taysa. Dayang alarang ka na, is na. Dako, day si Jack. Kay, di man make up or itong original nga. Isa to? Isa to nga na itong inga ni? Aqua Plus. Nice man, day si Jack. Akan ang sudah gininit? Napay dahang sa anan. Violet is my favorite color. Of Milixi. Matangtang ni dyan papel? Nice man di ay kayong kug-scam. Hapit may scam di ay kayong kug-scam. Para may color. Napoy ho ada taysa. Para rin may color kay buy one take one man eh. Buy one take one. Take one. Gamay kita. Di mo pagkirak ah. Bisa mo kabaylo-baylo na kada ni be. Ang duha din nakabo. Duha. Man yung regalo na mo be kay na honor mo ka. Sige na nagtubig. Ang tanay? Lami dyan itong original nga kuhan pero okay raman eh. At least natin imnanan. Nice mo di ko ako. Nice. Ah, ininit na ito. Doon. Ganan kay nga ninay? Lagi sa mong Ate Ali? Magkape ka at mas kamutihan? Ati. Di ito na. Di makamahay kay lami. Nice. Sige. Gabi, imo be. Tagsata. Nganong mamong naghihinaktak mamo? Naman ako magot ng credit. Di pa pa nga siya kumalyana. May nga ako nung mag-realistic. Don't say about that. Karat English. First button na. Hindi ko pagkabasa for food. Nalagi nga ni. Alam nga dito, yung pinakaganahan katong original. Lamig dito taste. Kaya nang hawiranan ba? Okay naman po ni. Nana ba mo pinaskuhan mga paring John? Ano may pinasang pidila kapon? Bis abaday mo, wala namang Titin. nag-Christmas party siya sa Singapore. Wala sa nanay, wala mo pilo, wala mo. Anong kamapil na kay? Wa kay ka regalo? Lagi bahay nga. 40 taong galo, manihatid badari, bahay na mo. 40 taong ko no, 44 ba? Nandiyan sa may muna dawat nung John, yung apil mo ka? Si Pidila Raman. Kadawat kag fighter. Ang labada si Pining Raman, si Iksu Inday, si John. sa Rodrigo. Raman, umay lang yung labay. Atong Simon tibing ka, atura pag birthday bing. Uy, abad. Mamaw sa mi guys, mamaw ulit ni Juda. Tambal mix lang ng tubig ni Lixian. Mamaw sa mi kaya alibugjaw na daari. Tara guys, nabunita ko kandihay ko na naman. Para sa Christmas party ni Lixian. Imbes ka ay pizza, na burger na naman kaya wala pizza. 16 sila kabuok. 17 na raman, apil idang advisor.
Ay guys, gikan dahil Miss Bingbing sa Mercado Alicia. Kay nagpalit like ko katong pizza nga i-pledge ni Lexis ilahang Christmas party. Kay Christmas party nila ron. Ning abot pamikandihay kay wa na may pizza sa Laris Alicia. Kay nagkahurot naman. Yung chat ko siyang mama, pwede bag burger. Pag ingan pa ni mama, pwede ra ko burger. Wa na pa'y burger Laris Alicia. Matong abot ni og kandihay. Sa changing gift nila Lexi, worth of 50 pesos. Nga makaon. Kani siya 50 na ni siya daan na biskwit. Muna na yung gisud. Way labot ang siglanan. Ano ni isuda reja. Nagpalit ko og biskwit, budisco og napay kindi. Ja lollipop. Mama ni kalipas mga bata ja dai sabi og pulburon. Haning dugangan. Para di pud kuan bahala na gyud madawat ni Lexi. Basta kay ang makadawat pud ani tong Lexi. Surti po ba? Kaya parang sarap sa po ni sa katuig. Pakana naglima kalulipap. Biscuit. Ang sobra na may biscuit. Kaliksik ka rin din. Kaya bawal mas aliana na kaya na may palaman. Duha ka rebisco. O tulo ka pulburon. Kay Christmas naman ron. Yan ko kabulutan din. Huwag na-appreciate. Huwag na-kaani. Charot! O tulog po ka, apat naman ka barnats kay Aisa man. Inja chabi, tulog ka buok. So, lagpas na ni. Inja, wala ba di stapler, kaya kalimot ko. Na stapler ko way bala. Iskilahan ragudan? Pwede rin ng iskastipan. Nabitangan og yan. Yan, niragod. Bagat ra ba? Ada pa dek hindi. Mana yung paboritong purami? Mix grab. Mana ganahan naman purami? Matindi kay flavor man niya. Kuan ay sago-sago lagi ba da? Pumot agang ganahan dani kaning green ug orange. Nadaghan ang gisagol. Pag sobra injo na. Pero maghuman mo kaon dani mga tamis. Manot bras mo kaya gidong ipon. Mana ni ang gisedare? Para ja napug ko'y regalo ni Lexi. Dari guys, ang gipalit para niya. Kaya mo ni ijahang favorite. Ingon sa paning. Bukod datong suganan og tubig, karipod, slime. Murag nakita ano si Ron niya. Baog nang uling ba siya? Kita na lang. Anda na na ihatag. Inighuman silang Christmas party. Nag-uli erase bike. Kaya ang ipa-openan. Kaya basin day og madismaya siya sa ijang madawat nga regalo. So naa siya madawat po na. Naon naman. Bahalag mahal basta kay malipay siya. Mahal man po na siya. Ang link po magmahal at ito ni isir lapil dari. Kung saan ako rasa, sidlan po natin dari. Para malipay siya nag-abri. Ito nga mo lagi din. Dismaya dahil pa siya mudawat. Dismaya siya. Basi na lang yun. Iya pulburon. Nga. Kaya bawa ko mo po ni idang kalipay. Pero hindi ko duwa. Magudwa na gana palabi ipakaag mga tamis. Kaya gijang ipon maghisighilat. Ano na dito lulito? Karai mo bing. Tagay lang pas aliyan na duha. Kasi di. Bahinan mo kay bawa ko. Ganahan mo. Pero sa alya na duha ra ija kay duha ija tamis. Di bitaw bawal. Ni chabi. Sare, kanang ni. Datang ra nito guys kay mag-ilis ako ni Lexian. Yan na guys, ready na si Lexis ilang Christmas party. Mato na meron nagkuha naman nagtupang ni mong buhok be red na red ah. Ready na gijahang 19 ka burger ag sobra mong gikaon. Pero sobra na kay 16 raman sila kabuok. Diyan mo na diyang attire, bag-utanan. Sanggalat bag-utanan. Diyan na diyang regalo. Diyan iguli na ko regalo ni Mubi. To tara na. Excited ka? Tara.
Yapot isa lagan. Si GC, si Lexi, Rihan. Laktot. Sige, sabi sa laman. Yung malingaw. Okay. No! Yes! Wana. Si Jihan! Wana. Wala ka Jihan! Wana. Wana! Okay, tabang mugta na. Okay. No! Yes! No! Yes! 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 No! Yes! Yes! No! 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 Yes! No! Yes! No! Yes! No! Yes! Hawak mo kita. Sige. Yes! Okay, yes. No. No. Yes. No. Yes. No. Yes. No. Yes. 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 No. No. Yes. No. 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 Yes. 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 No. No. Yes. Yes. No. Apir. Yes. Mugnaw si Jaoy. No. Dali Alexian. Dali. Kamuta. Daog ang group 1. Daog. Okay, mangatan na po ng premyo sa group 1. Lagi niya group 1. Save from the bounty through Christ our Lord. Amen. Di seleksikan ba te? Be, mauuwa man na. Ha, sakit imong sandal? Thank you, ma'am. Be. Hello guys! Di ana jud Miss Bay nakauli na mi.
Yung unang ni kuang ma'am, silik sila na i-picture silang ma'am. Ha. Dadaro sila po. Ja. Nakalimot man dahil ko na yung kung nagsabrato ko sana. Nagdali-dali kayo. Wa magudbukos pag meeting katong last meeting. Wa kaya ali Wa man ko sibo ja. ali mo. Dala nga ang dila Ara kabuutan jud ka Diyos ma'am kay pinangga jud ka adyo. dala tato. Ja kung gikuanan, da man pa ice cream nila. Ja nice. May fried chicken, ja daghan may pagkaon nila. Kani slice bit isa ni kaputos nga naghatag ni ma'am ja hangit nga karing anak ni kuan. Ang kumari anak ni kuan na burger na nay. Enja atang i-opening kuan kanang kuan ni Lexi guys. Kanil kanang hinatag ni si Jang ma'am pangtagaan sila tanan. Nalingaw ko silang sayaw. Kani hinatag ni ma'am ni Lexian. Pagpasag plato bikaw katon og di na kamuit dani. Tagaan sila ayan na. Hilo ra ba ning panjo? Dinunihan na ba na ng mga plato? Excited siya mag-open sa kwan siya ang pa-open na dani. Kani mo igang gi kuan ni ganiha. Dahil ang kuan. Naingan nga kuan kuno lawom kuno kog mata ay okay ra nang lawom og bata at least buhi. Nagniwang mo ko at least buhi at ako gitago ang batasan nga. Laog pagkatao. Busog ko. Nabusog ka? Salamat. Sa Diyos, kaya nabusog. Love you. Nang alcohol na makugikan, guys. Pa-slice bread. Daghan magud ni sayang magud idadun. Ay ila man ning bahin, dapat ko na ra kabuotan ka jud advice ni Lexi. Mang tuna. Kani photo cheese ara na nang kagano dagto da kani may pansit. Pansit ni Ate Jingjing ba ni lami ra ba ni? Ang tagal. Pag nagkaan ko to. Gipaningot na. Dali. Mag-eat ka una o mag-open ka una sa regalo. Open. Okay. Ito sa nibutang dari. Gi-open sa ng regalo. Okay. Excited man siya. Mamanay kalipas mga nagi Christmas party ron. Sige, ikaw rin pasagda na nag-open. Yan sa imong na imong nagbunutan. Ihan. Katong imo di sila magmahay datong imo kay daghan man to pasobraan man na kay mo madyan kalipas mga bata. Red Choco Whopper. Ug Oreo pa dili ang favorite. Ug Pajivar. Chikumucho. Impasag ni pun dani. Disco. Cloud9. Tambos nga ngipon. So, mara ni. Salamat sa regalo. Ibalik na nagsud. Kari ka ma mga regalo. I-open. Pwede go na? Pwede na. Da. Ang kuloy. Kang Lexi. Repeat sa upan. Pansit. Nagkaan magyadag ko. Jelly is. Jelly is. Na happy. Jelly is gapon. Da, pakuha. Candy food. Dahil chocolate. Grabe ka din ipon dani. Tunok brasi-brasi da. Nagsarma po ni. Kari regalo na ni mo. I-open. Katawa si Da. Yup. Ano ko pinag-jizz ba? Kaya tinag-jizz ko da. Chocolate ni Da. Pakuha. Pakuha na rin. Chocolate man eh. Ganyan eh. Priya. Pulburon. Baro. Dia. Dia pala gaslik si Dani kay kuan. Isang ipon. Sige. Ato lang magpagdisiya. Ano na kay kuan. Kani, gift ni na ho. Ay na-honor man ka. Dagkan kagrado. Okay, bread guy. Na-honor. Liwat na ho. Liwat ko kang Uncle Roy, be. Bright. Sige. Love you, sis. Mga doon tayo sa, huwag ko na to tayo sa. Bawa na magkakuan day ha. Mga hyper ka day. Kari tayo sa. Wala, ayaw na kay kuan eh. Kana, jelly is. Kani, grabe ning tamis ka doon. Hyper ka. Ganihan na ba kasi kaon.
Bunting ano, ma? Ay, gisian na naman abi. Nagisi naman yun. Salamat kasi mong mamila. Nagpadadas ng adlaw. Ay, kung matiupaw tayo sa. Naadaan ko palagi. Netflix eh. Ano yung kalipay, di ba? Bahalag mahal na. Basta kaya din ipalit na karami mo. Para po, di na ka magsigiog. Cellphone. Oh, di ba? Napay tahal. Hindi ka rin po, digalo ko ni mama. Atong parihata. Huwag mo kumatog. O tayo sa. Daghan ka dyan, di ba? Tapos ikubag. Uy, nakuha na nagpagkaon. Ang uban nga di makuhaan isad sa rep. Arang ka bright ka kaado tayo sa. Ang kabright ka kaadyo ko no kasi gidjang pamunit. Day, Sakang makasabaan tang mamaalid. Kana noon, lollipop isara. Kari orange imo, orange. Kana. Isara kay ang siya na magkuhan ka nang di lagi nida pwede ning mga tamis. Kana jelly is og lollipop kaw. Pwede ra ni ka kanang mga plain nga biskwit. Pwede ni dyan nga ni kas arang taon di magbalik-balik. May kana kaw ko na biskwit kaw. ay kung kuhaan tayo sa Kuya Armando tayo sa. Ay, di pa Hi, niya Kuya Armando. Ngayon ko ni mo, Kuya Armando. Dara. Nalingaw ka wa? Mag-ilis na ron. Kaya grabe nagdabos ag ijang pagkaon na. Pamahin ni Ate Bingbing ni Aliana. Ag si Aliana di na palabian mo na tong ganina. Nay, ginagawa. Nay, punit nay. Lagi, busog. Ano naman? Busog na. Kaning mga ingani isid na sirip kay ngano utituron man ni kani. Utituron na. Busog sa bawnanan. Isid sa bawnanan dyan isid sa rip. Maliging mo na ito. Kay utituron na. Diyan mo rin imong vlog guys. Kay kuan. Mato sa Miss Bingbing sa merkado kay birthday ni Bingbing ugma. Pila na edad tayo sa. 13. Na may gipadadyan papa. Palit ko ng pansitan. Kailan ka na spaghetti, bing. Sa gara. Bing. Dami mong kwarta be. Nabi ang pagkaon. May pizza na nasa lid. Bing. This a kamadar. Atang business ka sa alaw. Kumain na ba yun? Ang sa isda palitan din ay. Atang para gabati mo. Pwede man to sa bukog sa mga. Katong tamarong. Ugoy lain para di laman ng Ato ng kabadas gagmay. Karabayas. Okay. Mag-ilis ka kakaw. Hindi kita marunong itong budloy. Ito na gibat po niyo mga pinipong-ilong. Excited na ba siya? Muduwa makadana imo mana pero mag-ilis sa kay basag likod kaw. Di ay isda nga bangsi. Oh, bangsi. Tumplain tis ba na eh? Tamarong og kanibang kanihan ni isda. Bangsi. Bangsi? Nipakan. Memories bring back the bangsi. Ito ng mother. Nandiyan, ni palit si Bingbing o kuana, isa kwarta si Jang Papa. Kuy, sa badaming. Isa ka buhok bangus. Kantidad punig pila ni? 160. Kaya puno kong G's. Aw, di, 180. Ibutang sa niya to. Ibutang sa siriping, ibabaw Bing. Isapuang sa bawnanan, plato Bing. Ay, isira kay kurente. Tayo sa. Isag to na ang ipalit nay. Pansit. Napoy pre-taken yung gapi na tayo sa. Wow, uy, pansit na pang pahaba ng wife. Loko yung guys, Bingbing kay Whitey. Hindi, ayaw namin. Patay? Ayaw namin. Ninja, ito ano eh, kanami, lami, ganahan ko magsito na, tagpiso. Palit ko upuan kay masig magkilo sa pulroy na, kamatis. Banha, lagi kiring. Iwagan ka ba, Ming? O, karning baboy na, 1 kilo, tag 3, pila to, Bing? 320 ag kilo. Puro unod. Ming, Ming! Iwagan ka ba? O, karing wings sa manok para sa pansit. Pagkari, bagyo beans man eh. Bagyo beans. O, diya mga panakot. Pag mantika, Bing, palihog assist na to. Tuyo. At ito pamutang daan. Diara ag, lista libok. Kaya rong way manglimbong. Refolio. Mga doon na naman ni Bing. Kaya dato pa ko, Bing, palitan ko ng Manalita cake, Bing. kasi yung birthday, Bing. Manalita Ano yung good cake? Hala lagi. Dali ah! Pero nga, abang eh.
Malabilis lang. That's all for today's video. Kuha na rin carrots o mga asin. O panakot, dari-dari. Nag-usa ang isda. Tabaan nagigiring tayo sa. Nagkabaho magkuhan. Nandiyan na tayo magkapalit mag-bajisik mother. Sige rin. Insan eh, panakot na. Sari pa ng bagibin. Isarit yung bagibin sa kanong lima daw. Tapos ubos, maganda nga na gulay. Dapat karne o manok. Isa pong kunis baunanan, before enter the rep. Kaya naman, jama ka mag-English. Ipatong sa isda ko na bing. Panang manok o karne. So, akan yung pansit. Diyan guys, maroon yung vlog guys. Kaya mupalit sa kubay joysik nita tayo kay galain kung diyang pangutukang magalipod. Di ba nasa pangagisa? Pangitaglain mo naman. Basta kayong kuanos baunanan, saan mo ikuan sa rep. Maroon yung vlog guys. Dahil isa nakabisi na dara si Jahang duwaan nga katuhang kuan niya. Hatag. Salamat sa inyong pagtanaw guys. O man lagi to karang bibuha ganas Christmas party na Alexia. Lingaw ko kumis kay high blood ko siyang ka. Away gani ha. Mo na kito din naman. Samok na. Hirapan na test cancel. Be. Thank you for watching sa tabi. Thank you for watching guys. Salamat sa inyong pagtanaw. Bye. Amping mo tanan diha. Bye guys. Bye.